So, good morning guys. So, muuban sa kuuban guys, mangumpra para itinda na mo tomorrow. So, later on ako mo simba. So, mag-ilis lang ko guys, kay naka-dress man ko. Nasa kamar talaga yung init dito guys. So, bihis muna ako guys. Samahan nyo kami doon sa aming pamilihan. Diya, tamaan ha. Ano pa yung aksam ito ano? Wala na, uy, gamay ito. Diba? Anak po lagi ka dire. Tapak, kaliro, kalirin ka lahat. Tapak, kaliro. Tapak, sa lubot, kaliro. So guys, mag-on ko man. Salip na ito ng suga kay magkagyan sila live. So wala mga pamalit dito sa kwan. Gusto niya akong suga. Yung pamalit sa bagsakan guys. So cucumber. Hindi na ako mag-memorize ang fresh man guys. Cucumber. Saging. Dua kasi din ang saging guys. And then alagbati. And then there's a black ibubag. Ang sunod ani kay kamuti tops. Kamuti tops. Kamatis. Sibuyas dahonan. So kani guys, kaya napudyutan doon na mo. Ipudjut na mo kay mayo pa man. And then this one. Sayang man, di na lang natin. Yung kakakilo nga tangkong, tag 40 ang kilo. So nabayad ako tag 100 guys. And then naupo. Ako para nito mo guys, ang luto. Cucumber na food and then upo. Para di namin nagbalit-balik kay interest barato. And then implant. Kanyang talong. Hindi na ko matulog sa presyo guys. Malimutin mo ako. Tanglad. Sibuyas bombay. Sikwa. Para kahubog ka ng sikwa sa kanya. Ito onon. And then ako'y mangga. Pag 30 ang isaya siya ng mangga. Ahos. Kapatid. O anak. Sumula niya magpalit dito guys. Sumula itong gulay na hole. Sirit. Mukhaong tao. Panita natin siya guys. Try. Para makakain tayo. Panitaan guys. Dahil lang ikain. Kalabanghan na manggang bisaya. Lami ka ngayon. Ngaon na ta guys. O bisaya nga dugay na ba ako kakaunan ni guys. Akong kauban na simbay. Asluman siya. Tumaoy, di ko. Bantog, Bisaya mango kay Aslom. Nami kayo. Napala ko na badre. Di ba ni mo yata sa akin? Sa mukha ng mukha ng... Sa mukha naman ka eh. Lami kaan. Ang ganap po. Wala ko balo mo ata pa. Wala, di naman po nakaltas sa imo kay haling ba na? Yan, kaltas sa imo. Haling na. So nagpanit ko daan open guys. Panakot kay musimba man ko niya mga alas 4 para pag uli na ko niya guys dili na ko mag panit aning mga panakot kay I'm sure na
madugay makunya guys kay maghapit-hapit pa ang kuaning mga iski na maglataw-lataw mga baligya guys. So gipanitan na lang ako siya daan kay alas 2 pa man pud guys. So igo pud mahuman ko napakoy oras kuan i-relax anya kumatog simbahan. So after na ko ni siya panitan guys, ako ni siyang sliceon. Magkuha sa ko kuan. Magkuha sa ko tubig nga gibutang nako sa yahong kay kuan guys para dili ta makaiyak og mag-slice ani. Ihumol siya daan ako sa tubig. And then anya nako siya slice. So magkuha sa ko yahongan na tubig. So mo ni akong tubig guys. Diri na ko ibutang ning onion nga akong gipang panitan kay para iwas iyak-iyak kunya inig mag-slice na ko. So para mawala iyang kuan siguro guys duga. Iing-ani na ko siya. Ug daghan mo hiwaon nga mga kuan ing-anaan ninyo guys, ihumol siya sa tubig before ninyo sliceon para dili mo maka iyak-iyak kunya inig slice na. Kani akong ahos guys, diri na ko siya isulod sa plastic. Ini ko man akong panit, diri na ko siya isulod kay ako ra na siya dayong dukdukon sa martilyo. Kay aron dili masamad ako ang diri guys. Kay magdukduk ko using my hand, masamad akong ani guys. Tungod sa kuan guys, duga sa ahos mo na isulod siya na akong plastic. Isulod na ko siya diri. And then diri na ko siya dukdukon og martilyo para dili masamad akong kamot. So mo na technique na ko guys para dili na masamad akong kamot. So guys, na ko ipakita ninyo guys nga napalit na ko nga it's like not beautiful organizer but kuan guys kanang simple pero ligon siya nga napalit na ko guys. So actually nagpangita ko kanang butanganan ako mga underwear. Ako'y napalit nga katong ingon ko ninyo ba nga sudan sa akong mga underwear pero ang akong isulod adto guys before mga underwear gyud nako. So karon is namo koy mga sanina nga dili na siya magamit. So dito na ko sa box nga white nga akong ipalitan sa gipabutang nako ang akong mga sanina nga dili na ko siya magamit. Karon is ang akong mga underwear is nakabutang na siya sa plastic. So karon is nagpangita ko sa TikTok shop o mga like organizer ba guys, mga box or kuan baka butangan na jud siya mga underwear. So na ako'y nakitan guys nga isabit-ra nimo sa bumbong. So pakit-on mo sa picture sa ako ang nakita diri sa TikTok shop is murag dili ko pabor kay guys na mag-order online nga nang dili bitaw na ko siya mahikap and then di siya na ko makita kung sa kabaga unsa ka click on. So mo nang magduha-duha ko order anang mga shop. So gahapon is Sunday ni simba man ko guys. So niapit ko sa isa ka tindahan para lang mangita ko kuan guys kanang butanganan gyud nako. So karon is na ako'y nakita and then affordable naman po siya guys and then barato and then ligon po siya. So mao to akong gipalit. So karon ako ipakita ninyo kung unsa ni nga butanganan akong napalit. Actually gikuan ako ni siya guys. Ako na siyang gihugasan kay abog mangud siya and then daghang mga ok nagkamang-kamang and then so akong hiugasan before na to siya gamiton. So pakita na ko ninyo guys. Mo ni siya ako ang napalit gahapon. It's a kind of basket na siya guys, diba nice. So wala lang yung color ani guys, more rin siya yung color. And then pagkakita na ko ani guys, giganahan jud ko as in kay nakakita ko nga na siya sabitanan na siya guys, na siya asa ni mo siya isabit na. So ang presyo ani guys is napa guys 75 pesos and then napalit ako ni siya guys is
diha sa 168 nga tindahan. So duha ka buhok ni akong gipalit guys kay para diri sa ako ang mga panty and then ang isa is so ako atong mga bra. So duha ni kabuk kani duha akong gipalit duha akong gipalit. So mo ni siya guys and then pwede ni mo ni siya sumpayon siya guys. Ana guys, so ano ra ni mo na siya kay naman na siya isang itanan sa iyang dapat siyang sampot pa. Pag careful lang mo og kuan kanang inyo siya ipasulod kay basi inyo mabuak. Ana guys, o di ba dayon nakaana na siya guys na kay duha ka yung ana siya ang hitsura niya. So na kay duha ka organizer. So ako ang panty and then ako ang bradery. So mangita pa ko guys ug asa na ko ni siya i-submit. So siguro punan pa na ko ni siya guys kay giganahan ko. So yung ani yung hitsura o imo siya isabit. Para guys ug masabit na siya. O di ba nice? And then nagpalit po dai ko na ko'y cute na pugong guys. Na nakita nito. So akong palit is 25 pesos. Look. Tingnan na siya hitsura. Diba mahipos diyo di ba ang buko.